Unsa may ngalan sa ato ang simbahan nga ato yung gituhuan nga mao ang gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kay si Jesus manggod mismo miingon mangyud siya nga ayaw ninyo badlungan ang mga tao nga maghisgot or mugamit sa ako ang ngalan. Kay ang tanan nga mga tao nga dili kontra nato, dapig nato. So, agi klaro gitataw ni Jesus nga ang atong ang kontra maurag yun ang demonyo. Kitang tanan nga mutrabaho, mingtubag sa tawag sa ato ang Ginoong Hesukristo nga mamahimong iyang mga alagad, sumusunod, nga mo dawat sa sangon, misyon sa pagapari, pagaprofeta ug pagkahari. Gitawag gihapon na nga simbahan, nagkahiusang mga katawhan uban ni Kristo. Kay si Jesus mismo gitataw niya nga ang simbahan nga iyang gitukod dili gyud ng building, kay wala gyud siya gitukod nga building bisag usara gyud kahaligi, wala. Kay ang iyang simbahan niadtong higayunang minghisgot nita og lugar, place of worship, bisan asa, bisag asa siya, pwede daplig dagat, usahay adto sa bungtod, usahay didto sa kalasangan, usahay didto kalawd sa dagat, bisag asa yun, kasagaran yun, asa sulod sa balay, mga kabalayan. So, ang katawhan, ang simbahan gyud dili gyud na building kundi katawhan sa Ginoo. So unsa may ngalan sa ato ang simbahan nga atong gituhuan nga gitukod ni Hesus? Mao na mabasa nato sa Revelasyon sa Gipadayag, libro sa Gipadayag, katapusang libro sa Biblia, diha sa kapitulo 22 bersikulo 1. Unsa may gisulti diha? Mga mao ni ang mga panghinaot alang sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Nga unta ang grasya sa ato ang Ginoong Hesukristo magauban unta sa iyang katawhan, sa iyang balaang katawhan, sa balaang katawhan sa Dios. Mao na ng grasya. Kung maghisgot ganito og grasya sa ato ang Ginoong Hesukristo, buot pasabot yun na ang iyang presensya, ang tanan natong mga gikinahanglan iya gyud nang ihatag, ang kaisog, ang pagtuo, ang paglaom og pagtuman sa iyang kabubuton, tanan ining mga grasya nga dili nato ma-imagine nga atong makuptan, ato nang madawat kung ablihan ng ato ang mga kasing-kasing una-una alang sa grasya sa ato ang Ginoong Hesukristo. Magauban kanatong tanan, kada usa nato makaangkon ni anang maong grasya aron ta mamahimo, magkahiusa ta aron maghimo tang usa ka simbahan nga tinud-anay kung naningkamot nga mamahimong balaan, buot pasabot, mamahimong duol, mamahimong suod sa ato ang Ginoong Hesukristo, ug tungod ni ana atong makabot ang kanang kabalaan, atong makabot ang kaluwasan nga gisaad sa ato ang Ginoong Hesukristo sa tanan nga mutuo mulaom kaniya nga banhawon ta uban kaniya.